Duna sa diay ni batasan si Hesus nga kung mangayo ta og timaan nga siya Dios, iya tang biyaan. Kamo, di ba mo mangayog timaan sa Ginoo? Kana bang sign ba? Ngayo mo, dili? Ah, gibiyaan na mo sa Ginoo. Ay gyud pangayog sign. Di kauyon ana sa Kristo. Ang pangayoon nato sa Ginoo, wisdom. Unsa man ang wisdom? Nga makamaotang mubasa sa panahon, sa timailhan sa panahon. Matod pa ni Kristo, you should know how to read the signs of the times. Kana bang makasabot ta nganong ingon ani ang akong kahimtang, nganong ingon ani ang nahitabo sa akong palibot, nganong ingon ani ang nahitabo sa akong mga minahal sa kinabuhi. Wisdom ang atong gikinahanglan, dili sign. Kay ang sign manggod, mura bag atong pamatud-an nga ang Ginoo nahibalo og present siya sa atong kinabuhi. Duna ba goy panahon nga ang Ginoo absent sa atong kinabuhi? Naa ba? Wala oy. Matod pang Kristo, ang Ginoo uban kanato kanunay, kay kung mawa ang Ginoo, matod pas mga philosophers o mga theologians, mawa lang kuno ang Ginoo bisag 3 seconds lang nga muundang ang Ginoo sa iyang presence nato, bisag 3 seconds, hurot na tag kamatay. Oh. Mawa ang hangin, di na mo pitik ang imong kaning kasing-kasing, kay kaning tanang movements gikan man is Ginoo, ug ang kinabuhi mao gyud ang Ginoo. Mayag mohunong ng kinabuhi bisag 3 lang ka segundo, ang tanang planeta di na mo lihok, ang tibuok universo mohunong ang tanan, wa nay movement, ang adlaw di na mo siga, wa nay hangin, wa nay circulation sa imong blood, hunong gyud tanan 3 seconds, hurot-hurot tag kamatay, eh? No? Sige. Lingi ay mong tupad. Yung na, nahibalo ka nga present ang Ginoo ron diha nimo. Ing na nahibaw ka nga ang Ginoo present kadtong pagpangutang nimo. Ana. Ang Ginoo present kadtong pagpanglibak nimo sa imong silingan. Hibaw ka na. Ang Ginoo present kadtong mga uyab mo nga nagtinukhangay mo didto sa kasagingan. Present ang Ginoo ato. Hibaw ba ka nga ang Ginoo present kadtong sige kag sugal didto sa tungits o sa manok o sa uban pa? Ang Ginoo present nga ikaw asawa nag-text kag laing laki. Kibaw ka na? Kibaw ba ang pari sa iyang pag-text sa madre nga nakahibaw ang Ginoo ato? Ha? Nahibaw? Nga kadtong niadto kas parlor niya imong gipakuluran imong buhok, present sad ang Ginoo didto? Sa imong pagkiskis sa kilay, giihap sa Ginoo pila ka kilay ang nangahog, kibaw ka na? Ha? God is very intimately present in us. Nga hasta gani kuno ang naa sod sa atong kasing-kasing og hunahuna, nahibaw-an na niya bisag wa pa nato gisulti. Nya nganong magduda pa man ta, nganong mangayo pa man tag sign? Mao na diri sa atong unang pagbasa, niingon diri ang sulti ni isa to'y ni ba kinsa to'y gasuwat ato? Kinsay gasuwat sa unang pagbasa? Ha? Kinsa to? Wa sad kay bawang panay. Kinsa? Ha? Santiago, St. James. Santiago. Nya, unsa iyang gisuwat? Ningon siya diri, "Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo, kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulay lamang aron kamo mahimong mainantuson." Ang Ginoo diay malipay kaayo kung kamaotang muantos sa pag-practice sa atong gituuhan. Kung nituo ta nga ang sulti sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo mao gyud ang kinabuhi ug kamatuoran, antuso nato ang pagbansay ni ana kay makalipay nas Ginoo. Sama anang giingos Ginoo, "Higugmaa imong kaaway." Nituo ba ka nga tinuod na o sayop? Unsa man na, tinuod o sayop? Niya, moantos ba ka sa paghigugma sa imong kaaway o kanang mga palaaway? Moantos ka, dili? Labi na gyud sigihan kanyag daog-daog. Dili lang daog-daogon ka pinaagig pulong, kulatahon pa gyud ka. Motuo ba ka nga kuyog nimo ang Ginoo samtang gikulata ka? Ha? Huy. Niya, gikiha pa gyud ka, ika pa'y giilugan sa imong kabtangan, ika pa gyud gikiha. Kaya na may uban nga giilugan sa ilang yuta. Niya, ang nangilog pa gyud pari. Gipost sa giilugan nga giyang gibugal-bugalan ang pari. Maunay pari, maunay mo wali, unsa kay winalihan nimo? Yawa-yawa. Pagkabasas pari, gikiha og cyber libel ang nagpost, na priso pa gyud ang nagpost tungod sa cyber libel nga iyang gipost. Siya pa'y giilugas yuta, siya pa'y ni-react, siya pa gyud gipaprisos pari. Ana, pari pa gyud. Nya, unsa may inyong hunahuna ana, napay Ginoo o wa? Ug kamoy maigo ana ba? Naay Ginoo, wa? Oh, mo na giingon ni Santiago, isipa nga kining tanang pagsulay ug pagantos mao ni gustos Ginoo. Ngano man kay dinhis kalibutan ang timaan sa Ginoo nga nia na sa kalibutan mao ang pagantos. Mao na ang atong cross, pagantos. Kinsa tong nangitag kahayahay, kinsa tong naglikay sa pagantos kontra sa Ginoo? Ge. Lingian na sa imong tupad. Ingna, makig-amigo kas Ginoo. Ingna. Timan iha, kontra sa Ginoo kadtong maglikay sa pagantos, kadtong mahadlok sa pagantos, masuko sa nagpaantos niya, kontra nas Ginoo. Kay sa pag-abot ni Kristo diri nga mao ang Ginoo nga nagpakatao, giantos niya ang tanan, wa siya masuko sa nagpaantos niya. Nya niingon siya nato, "Sunod mo nako." Follow me. Mo nang niingon siya, "Kung tamparoson inyong pikas aping, patamparos lang pikas. Kung naay mukawat sa inyong butang, ayaw na lagbawia. Kung dunay mo bugal-bugal ninyo, basli og panalangin." Oh, di ba? Di gyud mosuko. Nya kung ang imong bana gikabit sa inyong silingan, nya gibugal-bugalan pag kas iyang kabit, masuko kas kabit o dili? Hoy, tubag. Kung lig-on ang imong pagtuo, moingon dayon ka, "Natuman na gyud ang sugo sa Ginoo. Ako ning padayonon kay mao ni ang katumanan sa pulong sa Ginoo ug mituo ko nga ang Ginoo kuyog nako nining maong kasakit. Thank you, Lord, nga imo kong gipaambit sa imong kasakit." O mo na nang niingon diri si Santiago, apan pangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mununot lag-asa ilabay sa hangin. Ang gikinahanglan mao gyud ang pagtuo nga walay pagduha-duha aron kahibaw ta. unsa gyoy tinuod nga pagkinabuhi subay ni Kristo. Karon bitaw, hinay ang halin sa atong slots. Ako ra maning gituuhan gyud nga duna gyud panahon nga hinay ang halin. Ana, no? Nya naa say panahon abunda ang halin, pero kahibaw yung Ginoo unsa ka kinahanglanon karon sa atong halin unta sa slots para sa kumbinto, kay paspas na ang trabaho, daghang bayronon o dako sad ang atong mga bayronon. Ya, sa magamay pa gyud ang halin. O, nang di lang sa ko mo report niyo karon kay ato sang padaghan-daghanon. Bitaw dili pa mo nato makwenta ang online nga mga kaning padala, basig mga Merkulis na lang tapuhon ang atong pagkwintada. Apil na sa atong HGN, katong final accounting sa atong halin, atong special slot nga Healing Joy of Santo Niño. Kini siya dili gini makapa-discourage. Never gyud kong ma-discourage aning mga kasakit o mga ani bang dili maigo sa atong expectations ang atong nahitabo. Ngano man, kay ang Ginoo present kanunay. Present gani ang Ginoo diha sa akong pagkamakasasala. Kahibaw ko nga ang akong sala gimonitor sa Ginoo. Di na kinahanglan nga magpakaaron ingnon pa ko nga buutan ko. Nge, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na kahibaw ang Ginoo sa imong sala. Ana. Pahinumdumi siya ba na basig tuo ka nga wa siya kahibaw ang Ginoo. Mo na unsa ra may atong isulti, di na lang ta mangayog sign. Unsa may kasagaran gid atong isulti nga mao si atong perming isulti panahos misa, mag-una gina siya. "Kaluy-i ako, Ginoo, ug mabuhi ako." Mo na itubag nato sa Salmo. "Kaluy-i ako, Ginoo, ug mabuhi ako." Kay kung mawa na ning imong kaluoy sa tanan nimong nakita diri nako sa akong kadautan, sa akong pagkabadlungon, sa akong pagkagahig o magsige kog saad nimo nga, "Lord, din ako ni buhaton," pero magsige ra sa kong ingon, "Last na lang gid ni, Lord." Ana, no? Din agyog ko masuko nya, ini kasuko na nako, "Lord, pasaylo ako." Kada na lang adlaw mo ni akong gisulti, libkas dayong akong baba sa kasuko. Din agyog ko manglibak, Lord. Alang yapoy libak. Din adyo ko mutan-aw aning porn na inig human ako og sulti, mutan-aw na lang sa noon gyapon. Pasaylo ako, Lord, kaluy ko. Nya motuo ta nga ang pagpaubos o pagpangayog kaluoy maoy timaan nga kita nahiusas Ginoo. Dili timaan nga kita naayos atong kanser, dili timaan nga wa na kaatakiha, wa na mga oppressions gikan sa yawa, kanang gitawag natog harassment and mga opresyon sa yawa nato, nga makakita kang mga itom nga talan-awon, kabati kag tingog, kunya moingon ni gahay na mang Ginoo, yawa na malang ni gatingog. Di na pasabot nga way Ginoo. Nya ini kawagtang ana, moingon ni gahay, "Salamat, Lord, ikaw na ginagpuyo nako." Dili sa na timaan nga siya gapuyo nato. Di na kinahanglan nga naa pa batay kasakit, do na pa batay healing, naa pa batay deliverance, di na kinahanglan. Unsa may gikinahanglan? Tuo nga bisan pa sa pinakalisod o pinakasakit natong sitwasyon o pinakadimalas natong kahimtang, ang Ginoo is always present. Ana, no? Mura mamog na discourage. Kay di pa present ang Ginoo katong ni-aksyon na may kahog sa pangpang. Dito kapugong ang tuod oy, tuod nga laya, mubo pagyud kayo, makapugong anang Innova nga gisakyan og kaning walo ka buok, nya gabitay ng dong adto padong sa Bakilid. Nga na jun-jun gani sakay dito, pagpaandar, pag atras, wa man gani kabalik og atras. Wa kabalik dayon, eh, ibunlot og maayo. Unsa nakapagpugong atong tuod? Pero kay present man Ginoo, ingon man siya di sa tikapatyon kay pamaligya sa slots, wa gyud mamatay ang pare. Wa mamatay kay mamaligya pag slot. Aron manindot pang simbahan. Ikahuman ana, posible nang patyon sa Ginoo. Posible nga inigkabuntag na stroke na ko. Inigtuktok ninyo dito sa kwarto kay wa ko manaog, magsige na ko ingon, hiwi ng baba. And then, ula, si Father, hala, na stroke. Nya di malas di na. Dili, mo ana radyo ko, na, unsa pang kamutan ako ang makalihok, mo karibang pikas, kari na, nabitay na, anaon pag nako, managbaligya ang slot. Ana, okay na. Bulahan mong namalit, ang di mo palit, nga naabutan mo sa pagka-stroke nako, di na ako kabaligya, ana, posible na mo hinoong. Uwahin na ang tanan. Sige, nindog na ta.